Makigsuon kasagaran ang Ebanghelyo nagsulti kanato nga si Jesus nagampo ngadto sa iyang amahan. Unsa man ang iyang pagampo ug unsa man ang iyang gihimo. Nangita og lugar nga appropriate para sa pagampo. Ang paghatag og quality nga oras para sa pagampo. Miadto ni Saka ug tungas siya sa bukid o nagampo sa tibuok gabi. Mangigsuon atong katunan ang sanglitanan nga gihatag ni Jesus. Kung ingon ani nga quality ang atong pagampo, our prayer life can be enriched. Ang atong kinabuhi sa pagampo mahimong mapauswag. Perhaps ang pagampo ni Jesus nining tungora mas taas kaysa usual niyang mga okasyon sa pagampo. Sa panahon nga dunay importante nga desisyon nga himuon, iyang gikonsulta ang iyang amahan aron mahibaw-an ang iyang kabubuton. Wala siya mag-improvise sa pagtawag sa napulog 2 o 12 sa iyang mga sumusunod aron mahimong iyang mga apostoles. Iyahang mga pinadala, iyahang mga representante. Sa panahon si Jesus nagtawag kanato sa pagbuhat sa espesyal nga misyon para sa iyang gingarian, gisiguro usab niya kini nahiuyon sa mahangturong plano sa Ginoo, sa mahangturong plano sa Amahan. Ang pagampo makaigsunan sa tibuok gabi, giandam ni Jesus ang iyang kaugalingon sa paghatag sa iyang kaugalingon sa sunod nga adlaw. Nahiusa siyang amahan ang tinubdan sa tanang kaayuhan, ang iyang mga buhat nga gikan nining kaayo padulong sa naulipon sa daotang espiritu or sa nanginhanglan og langitnong kaayuhan. Of course, si Jesus Ginoo, aduna siya'y gahom. However, gusto niya nga tagaan kita og sanglitanan kung unsa ang pagkasanga nga nahiusa sa punuan nga naghatag og mga bunga nga mulungtad. Nining santos nga misa magampo kita sa Ginoo, mangaliw po kita nga tudluan kita niya sa pagampo, ang pag-andam og lugar ug paghatag og quality nga oras sa pagampo. Ug unsa may hagit para kanato mga igsoon, maningkamot kita sa paghalad og usa ka spontaneous prayer taliwala sa daghan nato nga makalihukan karong adlaw. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pagampo.